Kani mo igsuon nga nagtan-aw karon, nasayod ka ba nga gihigugma ka sa Ginoo? Yes, gihigugma ka sa Ginoo. Dili tungod kay ikaw usa ka makaluluoy nga tao, dili tungod kay ikaw usa ka maayong tao, dili tungod kay ikaw usa ka angayan nga tao, kundili gihigugma ka sa Ginoo tungod kay ikaw usa ka dakong makasasala. Yes, usa ka kadako nga makasasala. Ug ikaw ang hinungdan nganong iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Jesucristo kapin 2000 na katuig ang milabay aron ikaw makabaton og kinabuhing walay katapusan. Juan 3:16 kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod niana iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili gayud mamatay kundi makabaton hinuon ug kinabuhing walay katapusan. Apan kinahanglan aduna kay buhaton igsuon. Una, imuha nga hinulsulan og biyaan ang imong mga sala. Ikaduha, imuha nga dawaton og tuuhan si Jesus Christ diha sa imong kinabuhi ingon nga imuhang Ginoo og personal nga manluluwas. Kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Juan 1:12, apan sa tanan nga midawat ug mituo kaniya sila gihatagan og katungod na mahimong mga anak sa Dios. Igsuon, kung imo kining gibuhat, siguro gayod na ikaw makasinati sa dako kayong gugma sa Ginoo ug makaangkon pa gayod og kinabuhing walay katapusan. God bless kanimo igsuon. Akong mga pag-ampo alang kanimo nga ikaw magpadayon sa pag-alagad sa Ginoo.